niya man di. So, atong duawon ang payag sa ako ang goat ug ako ang chicken. So, nahuman na dyan siya madi. Nahuman na dyan siya panday madi. So, gyalihan na ni sa akong partner og sa ako madi. Mo na among goat. Yan, naman na ka man among goat madi. Si Blackjack. How, Blackjack? Hey, little goat. Si Blackjack, black ka ini siya madi. Laki mo siya madi. Ang ganawa, Blackjack. Tapos ang among chicken madi. Nahuman na among chicken. Para siya, baby. Chicken. Hi! Hello, look, look! Oh, chicken! Mga baby chicken na nga di. Mga baby chicken na di. Mo na yung mother. Ang baby chicken. Wala siya i-close. Wala ka payag madi. Nahuman na githan madi no. Wala na siya ka days madi. Nahuman na jud madi. Oh, diba? Cute siya madi. Yung atong goat madi. Ato sang paimnan og tubig. Yan. Inom na sila mali. Si Blackjack. Hi, Mani! Hi, Mani! Inom sa. Si Blackjack na inom. Tagalit. Inom. Inom. Inom ba? Inom si Blackjack. Si Blackjack mag-inom ni siya. Days pa ni siya. Mga 2 weeks na ni siya. Malikan sa katawanak. Inom siya tubig. Tuto lang naman. Tuto niya. Para kami silang panglasa na dito. Dito na pangit mo, diba? Sa wala. Ano na tubig? Ano na kayo ng tubig? Ano na? Ano kayo ng tubig? Ano ka? Ano na lagi ng tubig akong buhok mo? Dito na siya. Ay. Nag-antay siya ba? Ayan, tigbalay ako ang goat. Ay, gawas. Gawas, hindi kong goat. Ay.